Pinagisay mong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagros o gamhanan ka nga Diyos. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Bahala gabihin na igsoon kayo. Mag-live ta kay na ako higayon. Kumusta? Kabalo na mo no? Kabalo na mo. I-share sana ko. Kamusta na igsoon? Pwede na nyo i-share. Pwede na nyo i-mention yung mga higala sa comment section. Okay? Ako saan mag-share sa ko. Dan sharing. Kay kamo na sa lison, mao ni akong gihulat pastor kay nasilpiat ko ganina. Okay. Para imo gyud siguro na igsoon. Bitaw ang atong topic ron igsoon ganahan ko. Excited siguro ni kay why? Daghan kayo nagpa-counsel na ko, nagpa-advise about ani. Ngayon saon nga makadaog sila ani. Unsaon nga maka-overcome sila tentasyon. Unsaon nga ngano man ni pastor nga di man jud ko kapugong saon man okay, sumaw ni atong topic karon. Unsaon nga ang akong caption dai ko man to, unsaon nga maka-overcome ta sa kana bitong pinaka paborito nga tentasyon nga kanunay tintal sa yawa na to. Kaya ang yawa man gud igsoon kay bawo sa to ang kahuyang no. I mean what I mean is ang yawa kay bawo unsa nga tentasyon nga iyang angay ni offer nga kanang madala kita atong paborito nga kana bitong or ibutan talaga ang kanang paborito natong sala kay bawang yawa mao na yung paborito nga offer. Okay, praise God. So okay, alas 9 na kapin. Okay na ni way problema ni importante nga mamalandong tas pulong sige na. Dili ta mapulan, dili ta matagbaw ani igsoon, ma-addict ta dapat ani. Okay? So una gali magtagay, buntagay, way tugpahay, sige suyok, way tugpahay, buntagay. Muli kadlaw na, alas 2, alas 3. Kani gali sa iyo pa, maybe pa kapin. So salamat sa inyong pagpabot dahil so no. Actually wala ko magsaba, ning largo ra ko kay iya gayon no. So praise God. So, shout out lang taga Mayno, kay gabi na. May gabi, Pastor, shout out ko sa The Church of the Government of Gospel. Ito ba ko? The Church of the Government of Gospel. Brother Robert. Nila Pastora Banger. Oh, maura man na siya. Naputol na, Brad. From Brother Robert Andales Panimdim. Okay. Mayong gabi, Brother James. May gabi, sa Brother Jomar from Cagayan. Long live na kanunay. Huwag akong i-shout out ang ako ang mga pinangga ng mga brad na ko sa Alpha Caparo, longlip na kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Naamo kanunay sa akong pag-ampo o andam kong mugiya ninyo. Daghan nag-message na ko mga brad na to karon. Actually, usa sa rason nga mauni akong topic kay daghan kay mga brad na ko. Mga brad na to igsoon nga nagpa-advise about ani. So mauni akong gusto i-topic igsoon. Junel, Brother Junel Dumuyo, Pasubisa, Dixon. Thank you for watching. Mga OFW, salamat no. Bawo na mo no. Thanks for watching. Ug akong amigo, partner Patrick Rabanes Bulambot. Ner, may gabi ira no. Salamat ngayon na nasaag kaya. Okay, God bless, God bless. Amen. Adik na kita sa pulong sa iyo. Ana gina dapat. So, nining kagabi yun atong
malakbitan ikson. Nga nganong kinahanglan ta maadik sa pulong sa Ginoo. Okay? Ato nang malabyan ron. Anyway, shout out bahay ni Kuya, mga brad na ko niya, no? Shout out anang mga inmates sa Toledo City Jail, Talisay City Jail and Cebu City Jail, okay? And of course, kisam ni Sister Hasmin Pagdalian daan sa apelyido ni mo sister Dinyega. Actually nag-chat na ninako siya nang utana kung mag-live ako. Pag-chat niya timing padong na po ko mag-live. Shout out Brad watching from CDO. Okay. Manhara ba ko pagayan Brad ini ka Miyerkules. Okay. Miyerkules na muli ra po ko Huwebes. Okay. From brother Audi O Piloton. Okay. Og naa man yung tanaw rin si kuansat si Ate Chill, Chill, Silo, Ate Chilo, Manon Bardon, ang paborito sa yawa itintal kasi imong gitago-tago nimong sala. Okay, sakto gina ate. Nya mao niya kung isgutan karon bunal-bunalan ta ning demonyo sukpo ning demonyo. Shout out 121 nga viewers. And ako sang gi-shout out ang almost 67,000 followers sa Mabungaong Kristohanon. This time 66 pa ta, 66,700. Okay? Alright, and anyway, I want to remind everyone nga, yes, as we proceed this time, just type at followers, at highlights, at everyone, para makabantay na inyong mga higala ba. And then, just mention your friends and loved ones in the comment section, and pasensya na mo iksoon, nga usahay, dili na ko ni siya ma-mention ang uban tungod kay paspas kay nagdagandagan, okay? So, mauna nga, ako lang yung i-generalize, no? Shout out, tanang mga OFW, mga seaman karon. Shout out, tanang mga kapulisan nga akong mga higala, mga amigo, mga hepe. Shout out sa tanang mga jail officer and shout out sa mga higalan to sa Philippine Army, mga military, okay? Ana lang no, aron generalize ba nga way malaktawan. Unya kay ang oras is 9 kapi naman, no? Hapit na mo lawom ang kagabion. Okay? So, di ta magdugay ikson, magampo ta atong i-welcome ang presence ni Lord while waiting for the others, no? Nga ma-tune in sila diri. Okay? And then, anyway, akong i-shoutout ang Skiptron Around the World, no? Dunglib ka kanunay mga brad. Different chapters. Kung yun na ay may nasuko na ko kay ngano kuno mag-isgot kog akro. Bahala mo dia basta nana sila sa akong paggiyaw ug pag-ampo. Actually, daghan kay mga GS, mga dagko na jugrango nga mga nasa taas nga higher position nga mga brad na ko nga na-bless sila, ganahan sila sa kong gihimo. Mao na nga, wa ko'y pakialam ng mga di ganahan ako nga. Basta ako, ikson, ang akong motibo, maayo. Mugiya nila, o, kanabitong, yes, ako silang gusto ko nga muhatag kog tambag nila kay need daghan yung mga brad na ko nga need kayo ani. Yes, daghan nag-struggle sa ilang kinabuhi, labi na gapos sa makadaot nga bisyo, nga gusto mo gawas. No? Nya ingon ang uban diya nga mga self-righteous, ang uban diya mga akong mga higala nga self-righteous, moingon sila nga dapat pastor din ano, so kamo ko ni walib nganong magpa-advise man sila nako, nganong muduol man sila nako mga kriminal nga mga brad na kong uban nga mga adik-adik, nganong muduol man sila nako tungod kay pareha mi mga brad, no? Og di jud na may tabo nga muduol ninyo, sorry na nako. So kung ako na silang putlo ng ugnayan na mo, okay, kisay mo giya niya paninglan ko sa Ginoo, mao na tinuod, no? So yahay tag ministry, yahay lang ta og focus sa tong ministry kay ang importante ba nga nakagiya ta kay uban pa mga himantayon kanya wala ba jud agi mo na bantayan ako sa uban nga mga himantayon unya bisag usa ka kriminal wa na ka lead sa ilang Ginoo. Ako ikson grasya og himaya sa Ginoo, di na lang ko magsulti og pila sila pero ubay-ubay na sila ikson nga aning biya sa makadaot nga bisyo kay yes na inspired sila sa kong story nga I was a former drug dependent for 16 years so giunsa ko pagakos-gakos sa yawa pero karon nakabuhi ko. So mauna nga manuhol sila nako, muduol sila nako magpa-advise brad unsay akong buhaton brad pastor, no? So kung ako ni silang pangkalimtan talikdan biyan kinsa may muwali na kamo. Di magsilbi na, hindi na muduol ninyo. Mas gaan nilang dugan nako kay kaybaw sila nga brad nako sila. Okay? Mauna ang tinuod. Laban lang bro, laban ta brad. Laban ta kanunay na unsa. Pang Ginoo niya to ani. Wata, I'm not here mga ikson, I'm not doing this live just to impress the people, okay? But to please God, no? Pang Ginoo niya ko, di ni pang tao. So, di ko magpa-impress sa tao. Ang ako lang, mugiya ko sa mga tao. Di mo to, di po na ko bugson. Wala sa ko gipataas nga relihiyon, watanan. Okay? Wala ko mangagdi. Pamalain mo, no? Wala. Okay? Ako lang i-share ang kamatuoran, ang nasa balaang kasulatan
nga ning sibo pud sa akong kinabuhi nga kanang naa po ebidensya ba. Amen. So mauna ako ang kanunay pataas ang ngalan lang ni Hesukristo. Every time nga mag-live ko wala adyo ko gi-mention nga relihiyon. Kaya ang relihiyon hapit na magpatay ang uban maglalis wa adyo nga pildi hangtod karon. Ang ako Ikson is ako lang gi-spread, akong gi-lift up ang name ni Jesus. Okay? Jesus reigns. Okay? Wala ko ilaing gi-isa, wala dili akong simbahan. Sumagod ang naay mga tanan ako dire. Moingon nga, Brad, pastor, kung sa may mong reliyon, wa ko intubag, di ba? Wa ko motubag kay nga naman, di ko gusto nga na ma-involve reliyon na ni. Gusto ko nga walaing ma-involve si Jesus Christ. Ang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen? Mabitaw na yung makikibikil ako, makikibati na ako, automatic, black na yun. Kappa, Omega, Sigma ko, Brad. Yay, paspasa, Brad, oy. Sinsya na, Brad. Okay, so magampo tayo, Ikson. So, nagdali man ta kay ang atong oras ko so atong i-welcome ang presence ni Lord this time. Atong i-invite ang Holy Spirit. Amen. Kay kita-kita lang ani magstorya, way appeal siya. Wa tay kapadulungan ani useless unya. Dili nato matugkad jud mapalawman og maayo ang mensahe sa Ginoo. Amen. That is why ato siyang invite-on. Ang importante ato siyang i-invite. Magpataliwala siya, magpatunga labi na kani atong topic karon importante kani. Kaya even mga alagad sa Ginoo nag-struggle ani, no? Yana ba? So again, let's pray. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Okay? Father in heaven, again, thank you so much, Lord, for another blessed, another great privilege that you have given to us this evening, Lord God. Taliwala sa among kabisi apan gitagaan minimong higayon Ginoo nga mamalandong sa imong balaang pulong. As what I have said, Lord God, dili tanan karon ay panahon. Dili tanan karon na ay higayon. Dili tanan karon na ay chance nga mamati mamalandong sa imong pulong. Apan mulahan kami Ginoo kay nining tekna gitagaan minimo kahigayunan Ginoo aron mamati sa imong balaang pulong. But Lord God, before we proceed, unas tanan Ginoo susiha paliw among kasing-kasing. Kung naon kay makit-an mga butang Ginoo nga wala ka malipay, wala mi makabantay Ginoo tungod kay dili mi perpekto, pasaylua mi Ginoo. Limpyuhi mi Ginoo pinaagi sa imong balaang dugo, pinaagi sa imong balaang kalayo sunuga ang tanang dili maayo. Mga hugaw nga nasa mong kasing-kasing Ginoo. Andama among panudlanan Ginoo nga among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And as we listen to your word this evening, Lord God, tagay kami teachable heart. Kasing-kasing anda magpakorek, anda magpatambag, mapainobsanon, labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong. Doers of your word, Lord God. Dili lang magsigig amen. Ipalabay ra speakers dunggan apan Lord, obedient heart, doers of your word. Kay mao na imong ipangita Ginoo. And Lord God, tagay sa kami kaalam nga langit nun. Pagpanabot nga langit nun o kahibalo nga langit nun or among masabtan Ginoo, among mapalawman og maayong imong balaang pulong Lord God, because we do believe Lord God, without you gamit ang among kaalam kalibutanon or tawhanon dili na mo masabtan imong mensahe imong pulong. So Lord God, this time again we welcome you, among gipangayo imong divine guidance and among gipangayo ang gahom sa Espiritu Santo nga may mutudlo kanamo karon. Holy Spirit, you are very much welcome sa among pagabuhaton karon. We invite your presence, and Lord God, I pray to all of the viewers right now around the world, kanan nagtanaw ni Ginoo, kutob sa makadungog, maabtan ani nga live Ginoo, ipabati imong gahom Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will move, will manifest to all of the viewers, Lord God. Let your presence, Lord God, masinati, mabati namo ning taknaas kagabion. Lord God, you alone will be glorified. Again, walay relihiyon na isa Ginoo, walay tao, walay pastor, walay simbahan. Even kani nga page dili ni maisa, but you alone will be glorified. We adore you, we honor you this time, Lord God. Ikaw ang angayang daygon, himayaon, simbahon, pasidunggan Ginoo. Tungod kay ikaw lamang ang bugtong nagpalansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kami matubos ug makabaton og kaluwasan. Dalaygon ka sa walay katapusan, panalangini ang tanang viewers karon Ginoo. I-bless sila, Lord God. Nabiling panahon na mo itugyan kay mo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in the mighty and powerful name of Jesus Christ. Amen. Okay. 189 viewers na ta. 199. 192 na and counting pa ni. Klaro kay 200 kapi ni. Okay. Praise God for another blessed opportunity. Igsoon, great privilege nga gihatag ni Lord. Nga gitagaan sa kunya kadasig igsoon nga magsaba-saba na putas kanginan. Before ta mga tulog, mamalandong ta. Magtama sa ta igsoon sa pulong sa Ginoo. Okay? Gusto nun ta ko matog. Actually, akong asawa o akong anak natulog na. No? Apan, ako, ganahan mo ko. Okay? So again, our topic for this evening is about
about temptation, okay? Unsay kanang ang yawa ba? Kay balo siya mo design og paborito nato nga sala. I mean, kay bawo ang yawa og asa tahuyang. So, ang yawa kay bawo man nga unsang sala nga paborito nato nga ma-faulta, masipyat ang napita. Mo design sa dagmaayo ang yawa igsoon. Nga mo design siya og tentasyon nga sibo sa ato ang gikinahanglan. Listen, mo design siya og tentasyon nga sibo sa ato ang kaluyahon. Nga huyang ta. Okay? Kapila na nako ibalik-balik igsoon ang yawa dili mo tintal na to og mga butang nga hibaw siyang di ta matintal. Okay? So naay prueba na. Okay, let's go. Shout out dos. Oh, si 200 no. Kuyawa ay 222. Okay. 222 viewers. Okay. Evening Eve Pastor, naka-timing rejud ko sa live nimo. Okay, Brad, salamat. Thanks for watching and I believe since naka-timing mo, kabubuton gini sa Ginoo para nato ni. Okay. So, mamalandaw na sa pulong sa Ginoo mga igsoon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa arita sa hangtod sa 4, okay? Again, Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 4. Basahon ako ring igsoon. Mao ning event ni Jesus nga gitintal siya. Ang uban maingon man. Maingon man ang uban no, bugoy kaning uban, maingon nga nang mo justify ba? Pastor, nakasaka ko, pastor. Okay naman to si Jesus, kay Jesus man to Ginoo, pero ako no. Si Jesus igsoon, ning agi siya og temptation, okay? Unya, gusto ni Lord nga, unsa to ang gihimo niya, unsa ang iyang kasinatian, how he overcome the temptation, mao sa natong buhaton. Atong kuhaan og example ang gihimo ni Jesus, okay? Nagingon diri man igsoon, Mateo 4, 1 hangtod sa 4. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Okay? Next. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Ug unya gigutom siya. Ug midool kaniya ang yawa nga nagingon, "Anak ka man kaha sa Dios, himuang pan kining bato." Mitubag si Jesus, ang kasulatan nagingon, "Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios." Dili lang ta, kutob. And then ang sunod ani napay mga tentasyon pero dili lang ta. Kay natay punto nga kuhaon ani nga igsoon. Ang Dios magapanalangin sa balaang pulong. So this evening, tonight, gipahinumduman ta sa event ni Jesus og sa yawa. Aning time atong time nga si Jesus nagpuasa igsoon og 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Okay. Now, matod pa diri sa pulong sa Ginoo balikon. Mateo 4:1 unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga wow aron tintalon sayo. Tanawa igsoon. Oh. Unya gidala paminawa pamalandungi kayo igsoon tanawa. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga wow aron tintalon sayo, no? Nay word yang nga gidala si Jesus. Kita usay moingon ta, Lord ipalayo ko sa tentasyon. No. Dili magsilbi na igsoon, dili ta malig-o na igsoon. Dili pwede, wala challenge tong Kristiyanong kinamay. Tanawa mismo, si Jesus mismo, gidala sa Espiritu Santo. Okay? Ngadto sa dapit, nga waaw aron tintalon. Diba? Kaya gusto siya nga mo face si Jesus og challenge. Kita inoon, dili inon ta gusto. Si Kristo gali atong gisunod, gidala gali kay aron tintalon. Mao na nga, although ang prayer, naman eh, lead us not into temptation, di ba? Pero abi mo ikson ang tentasyon, normal na nato, no? Dili ta pwede nga Ginoo ipalayo ko sa tentasyon, no. Gusto niyo si Lord nga ipasinati nato ni. Di man ta makabaton ikson, dili ta makakat-on kung wala temptation, dili ta makakat-on og sukol. Then based on my experience ikson, once mo face tag temptation, maybe at first mapildi ta, pero makakat-on ta. And then second time mo daog ta kay nakakuha tag leksyon nganong natintal ta, no? Mao na nakanindot sa temptation ikson, nay lesson, no? Maka-gain ta wisdom. Mao nang kinanglan ta moagi gyud tag tentasyon. Walay ning sunod sa Ginoo nga wala tintala. Gitintal gali atong Ginoo, di ba? Even ako igsoon kung tentasyon lang kadadlaw gitintal ko. Apan grasya sa Ginoo depende ra gid nato on how we handle temptation or unsaon nato pag-fight sa temptation. Amen. So again, si Jesus gilid sa Holy Spirit sa waaw aron tintalo na. Okay? Wala siya gilid sa waaw aron mag-relax. Igsoon kay gikapoy siya kay nagpuasa siya pero
Klaro kay Deo, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga aron tintalon sa yawa. Aron tintalon didto siya suwayan. So kita gid igsoon, of course, because Jesus is our master. And according to the word of God, walay sulugoon nga mulabaw sa iyang agalon. Kung unsay nasinati sa agalon, masinati sa sulugoon, kita mga sulugoon ta sa Ginoo. Kung gitintal siya, gilutos siya, gibaybiay, gidaog-daog, gihimuag isyo, gimaritis og mayo, kita sad kay nganuman, we are followers of Jesus Christ and makaambit ta kinahanglan makaambit ta sa iyang pagantos. Amen. Now, kung nagtan-aw ka karon igsoon, gitintal ka, praise God. Anak jud ka sa Ginoo, gitintal man tong Ginoo. Next line. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw. I believe ako na ning na-share pero ako ni balikon igsoon niya naay mga new and fresh revelation. Okay? Okay, ingon re. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ug unya gigutom siya. Of course, gutomon gyud si Jesus. Why? Because nagfast siya og 40 days and 40 nights. Wow. Grabe na igsoon. Ako pinakataas na kong fasting mura og sa una bag-o pa ko nagpuasa ko igsoon. Dili pa ko ato ingon nga bag-o pa ko ba murag that time I was so immature spiritually that time. So pinakataas na ko nga puasa murag naa sa duha ka adlaw. Nya piho kay kong naong murag kong nagtama. Pero uptick kayong spirit, no? So mao na pinakataas pero Jesus, grabe, 40 days and 40 nights. And na ako yung mga nadunggan nga mga alagad sa Ginoo nga nahimo nila pero ilaha po na di ko mosunod igsoon kay gutom kay na bitaw depende na sa leading sa Holy Spirit. Now, nagfasting siya og 40 days and 40 nights and of course, unsay bation. Di ba nakasuway na mo fasting? Naam gyud nakasuway. Ako ganina nagfasting ko og usa ka kananan ra gigutom nagalay ko gihab-hab ko ayo pagkaudto. Pag human ako gwali gutom eh. Hab-hab ko ayo. So nagfasting ko usa ka kananan. Gutom na gani. How much more 40 days and 40 nights? Okay? Now, unang-unang bation na to na gutom. And here comes Satan, the devil. Now, tungod ako na ning ibalik pero akong balikon ikson. Ako na ning na-share pero akong balikon. Ang yawa aware nga si Jesus gutom. Mao na nga ang tentasyon nga iyang gi-offer is himuang pan ang bato. Why? Because that time Jesus Christ igsoon kay gigutom siya. Diha na to makita igsoon nga ang yawa anak mutintal ginato sibo sa atong gusto. Sibo sa atong kaluyahon. Sibo sa atong ganahan buhaton. Diha ka tintalon. Long Brad, shout out Alpha Kaparo. Asam ni David Brad. Kapa CHL from John Michael Alinyabo. Okay. Abante, padayon ta igsoon. Moving on. Okay? Ang yawa kay baw mo design og temptation nga sibo nga fit sa imuhang kaluyahon. Like Jesus. Mao ni dakong ebidensya igsoon. Pwede man mo tintal ang yawa og dagan, di ba? Mao ni first temptation ni Jesus, naka-overcome siya na napoy lain. Pwede man igsoon nga ang unang itintal sa yawa ni is katong ihatag niya ang tibuok kalibutan tanan dito. Pwede man. Pero ngano man ang unang temptation nga gi-offer ni Satan is ang katong panimong bato. Why? It's because Jesus that time si Jesus gigutom. Ug ang pinaka sibo nga tentasyon kung gutomon pagkaon. Okay? Mao na akong gingon igsoon. Each one of us, to all of the viewers who are watching this time, kay baw si Satan sa inyong weakness. Kay baw ang yawa kung asa kahuyang. Kay baw ang yawa sa imuhang gistragulan nga tentasyon nga sala kay ang yawa igsoon tama kay na pirmi sobra pa na sa nagkukin nagsyabo. Walay tugpa-tugpa ang yawa igsoon sige nag double time, triple time igsoon way tugpa. Kabantay mo mga igsoon nga bisag matugta magdamgo tagmaot kay ang yawa igsoon wa naghunong og tintal na to. Amen. Mao na bantayanan igsoon no ang yawa sa inyo sa pulong sa Ginoo. Ang yawa sama sa leon nga nagngulog, naglibot-libot lang na siya kay nangitag tukbunon. Every time nga makakita siya entry point or doorway nato, automatic atakihon ta. Way buot na, way batasan. Ang yawa, pirti yung yawaan na, yawa gina siya. Ang iyang pagkayawa, iyan ang buhaton mo, activate na anytime. Mao na nga di nato siya tagaag lugar igsoon. Again, balikan ako. Kung imong tentasyon igsoon kay kung ang imong weakness is kanang palahubog jud ka igsoon. Paminaw mo mga palahubog. I love you so much. Ug wala ko musulti ani kay paundangon ta mo. Apan gitagaan ko kamo kagawasan mo buhat sa inyong gusto kung sa inyong kalipay. Apan ibaloy lang sa unahan na ay consequence. Amen. Now balik ta. Kung ang imong kaluyahon palahubog kay ka kada adlaw jud ka tintalon sa yawa nga paimnon. Kung ang imong kaluyahon igsoon kanang di jud ka musuyop jud ka kayo tintalon jud ka.
Kung imong kaluyahon babae, so naagi ng babae. Kung imong kaluyahon gwapo, naagi na. Gidesign kanang type nimo nga lalaki upa naana afam naana. Ngano man ang yawa kay baw. Kung ang imong kaluyahon igsoon kanang mga maghubo-hubo, mga porn laway, matinga ka inig Facebook nimo mag social media ka, na nagtuwat-tuwat tinga ka, mao man imong ganahan. Yes, mao na imong ganahan kay ang yawa kay baw nga imong lawas nangita. Nay bantay igsoon. Amen, mao na. So ayag kumpiyansa, mao ni. Pero atong isgutan karon ang gihimo sa Ginoo, why naka-overcome siya. Padayon ta. Gusto man siya, umido lang yawa niya ang demonyong kibol igsoon. Mingon ang yawa, anak ka man ka sa Dios, himua kining pan ang bato, o himuang pan kining bato. As what I have said earlier, igsoon nga, ang pinaka-fit, pinakasibo nga angay nga tentasyon ani sa yawa ngadto ni Jesus is pagkaon kay gigutom siya. Okay? So mao ingon yung yawa igsoon nga himuang pan kining bato. Verse 4, Matthew 4:4. Okay. Nagaingon diri. Mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kung dili sa matagpulong. Kaniya tong gisgutan, matagpulong nga usab nga isulti sa Dios. Okay? So wa matintal ang Ginoo ni. Nganuan, una, gistrikean niya sa Word of God. Usa sa nagiban nga gigamit sa Ginoo ning tayma ni Jesus igsoon is Word. Ingani ka powerful ang Word of God. That is why I encourage you, tanong kamong mga nagtanaw da 263 nga viewers. I want to encourage you igsoon. Please bitaw ni. Spend quality time, spend time in the Word of God. No? Ayaw sige social media, tagay gigayon ang Biblia. Amen. Kaya nga naman si Jesus igsoon, usa sa hinungdan nga naka-overcome siya, wala siya mauto sa yawa. Wala siya mailad. Ang uban maingon nga, ang pastor kay Ginoo naman. No! Dili lang ingon nga Kristo siya na siya gibuhat igsoon. No? Sa dang gistrikean sa tentasyon, gisagpa niya sa pulong sa Ginoo, ingon siya. Nawa, ingon si Jesus. Mitubag si Jesus sa 4, Mateo 4:4. Ang kasulatan nag-ingon, the word of God. Okay? Ang kasulatan, the scripture. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang. Okay? Mauna akong ingon. Si Jesus igsoon, yung gistrikean ng yawa. At first, ang unang ning strike niya igsoon, og sa boxing pa ni. Boxing ba? Okay, kinumdum ko sa akong mga karate-karate sa una. Kaning once you are a criminology student, nanay karate. So, nami tournament before. So, ang kaning naitabo ni og sa boxing pa ni igsoon, ang yawa igsoon, ning strike siya una, ning strike, okay? Gistrike niya si Jesus, pak! Kung tinuod kang anak sa Diyos, himuang pan kining bato. Pero si Lord ning strike og kusog kayo, no? Ning strike siguro si Satan og kausa, pero si Lord gistrikean siya duha. Di ba? Ang strike ni Lord powerful kay why? Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Ang gusto ipaabot sa Ginoo ni igsoon nga mensahe is this. Once rooted ka sa pulong sa Ginoo, once igsoon grounded ka sa pulong sa Ginoo, dili ka basta-basta madali. Or what I mean is this, dili ka basta-basta matintal or mo give in sa tentasyon. Ngano man, ligon man ka, rooted man ka sa pulong sa Ginoo, ning gamot man, no? Maayo, ligon man ka yung pundasyon mo, pulong sa Ginoo man. Amen? Mao na igsoon, mao na naka-advantage igsoon once ikaw, dili ka ignorante sa pulong sa Ginoo. Kay katong mga ignorant sa word ni Lord igsoon, mao na ululuhan sa yawa, labi nag magatubang sa tentasyon. No? Example, imong kalayuhan babae, nya minyo ka or nakauyab. Sus na timingan man naa imong kaluyahon nga babae, hala maog yun akong type oh. Morena, ay. Huwag mong asawa. Diba? Timing kayo, mikso niya na opportunity nga makahimo mong dili maayo. Nya kato man ding bayhana kay ex man ito nimo. Diba? Yung ingon man ang yawa, iksoon, tanawa. Kung dili ka rooted, dili ka pareha ni Jesus. Si Jesus iksoon, siya dang ning strike si Satan. Gistrike ka niya og word ni Lord. Kay ba mo mga iksoon nga powerful kayang pulong sa Ginoo? Sama sa espada nga duhay sulab ni. Mas hait pa dahil sa espadang duhay sulab. And according to the word of God in Jeremiah, ang pulong na sa Ginoo is like a hammer. Mura siya maso nga ibukbukon ta. O it's like a fire.
nga init kayo igsoon, no? Now, ning strike si Lord sa pulong sa Ginoo. Okay? Wa katinta lang yawa. Balik ta tong senaryo ha, nga ang imong kaluyahan katumbayan na niya. Ayay, timing kay nakita mo sa ex nimo. Nya sanay na ka nga nay mahitabo ana nimo nga ex kay uyab nimo sa unaw dugay. Timing way mong asawa. Mingon na siya, "Oy, kumusta na ka?" Sa istorya mo niya ikaw, ang yawa mo sulti na niya. Ang yawa munghong man na nimo. Okay? Once naka na exo, naka na nga senaryo exo, ang yawa munghong na, mingon na nang yawa. Wa imong asawa. Wa si pastor. Wa imong leader. Okay? Wa imong uyab. Diba? Tagsara kay ning oportunidad, moingon man ang yawa ikadua. Ang Ginoo gugma, di ba? Uno Juan kato 8, ang imong paboritong bersikulo na nya ning abot man sa imong nagkataon igsoon nga ang imong nahibawang bersikulo, maura po na. God is love. So ang imong pagtuo nga Ginoo gugma na nakalimot ka nga our God is the God of justice. That is why ako mong gi-encourage igsoon nga dapat rooted mo, grounded sa pulong sa Ginoo. Para ni Jesus igsoon, si Jesus dili siya ignorante sa word. Pag ingon niya og himuang pan kining bato, pwede unta nga naman gigutom siya tong tayma. No? Dili, no? Pwede siya mukaon. Apaning balibad siya iyang strike word. Ingon siya, nag-ingon ang kasulatan. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. So ning strike siya, suwa nagmadaugon ang yawa. Now, pare na to. Ang imong naibawaan nga pulong ang Dios gugmara. Sige, musabot ang Ginoo. Sige ra kay musabot ang Ginoo, musabot ang Ginoo. Nya wa ka kibaw nga ang Galacia sa city nag-ingon, kung unsay imong ipugas mao imong anihon. Basta naagali kay ipugas na kay anihon oy. Naunsa ba kadiha kay bawo nakas kamatuoran imong gituyuan, no? Mga dapat grounded, rooted, ayaw pailan. Amen. Ayaw palabi nga nagsigir kag scroll ng mga social media, wala kay panahon sa Biblia. Dapat igsuon aware ta sa pulong sa Ginoo, delikado ilaron ta, no? Hindi ta magkumpiyansa igsoon, no? Dapat rooted ta. Mao nang ingon ang Joshua 1:8 nga ayaw ibulag ang basahon, di ba? Ayaw ibulag ang pulong sa Ginoo. Ayaw ibulag ang balaang kasulatan. Kinahanglan basahon nimo kini, mamalandong kay niini adlaw pag yun o gabi, no? Yan man sikreto ni sa kauswagan kadaugan, no? Aside nga imuha ni siyang pamalandungan igsoon, imo sang kinabuhion ang giingon. Then that way mahimo kang magmauswagon. In other words, maka-overcome ka sa temptation. Parihara na igsoon nga naman, rooted man ka sa word ni Lord. Amen. So dapat dili ta ignorante, mao ni una igsoon, no? Mao ni ang una nga punto, una nga key. Okay? Nganong naka-overcome si Lord tungod kay rooted siya sa word. Okay? Sa pulong. Distrike ka niya, daog siya. Aside from that, igsoon, nganong nakadaog si Lord ane, wa siya matintal. Ako basaho na. Balik ta. Sa Mateo 4:1. Praise God. Ingon direo. Unya gidala si Jesus sa espiritong okay, ari sa Mateo 4:2 ta. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 kadlaw, 40 kagabi. Mao ni tubag. Usa sa hinungdan igsoon nga nung wala matintal si Jesus. Aside nga iyang gistrikean og word. Okay? Usa sa hinungdan nga nung wala matintal si Jesus aning tayma, tungod kay sakto siya og babad sa presensya. Okay? Sakto siya igsoon og kanang charge ba sa presence ni Lord. Sa balaang presensya. Now, why? Nga naman, nagpuasa siya ni. Okay? 40 days and 40 nights. In other words, grabe ang soaking niya. Okay? Sa balaang presensya sa Diyos. No, puno siya kayo ani igsoon. No? Ug sa cellphone pa naka-full charge siya. Maong sa dihan gitintal siya, wa siya malubat panahon sa tentasyon kay grabe man kayo ang iyang time, no? Ang iyang time nga nagbabad sa presensya sa Diyos aning time si Jesus igsoon, no? 40 days and 40 nights nagpasting siya, no? Nagpasting siya, wa siya mukaon niya, nagampo siya aning time igsoon, mao na nga sakto siya sa babad sa presensya sa Diyos. Mao na igsoon nga naka full charge siya. Ug once naka full charge sa igsoon sama ng cellphone nga puno kaayo, dili ta madali-dali og lubat. Bisan ang itintal sa yawa ato pa ng paborito nga tentasyon. Bisan ang gitintal sa yawa ato pa ng kaluyahon, dili ta basta-basta mo give in, mo give up, dili ta basta-basta mo take, dili ta basta-basta mo dawat sa offer. Why?
kay ligon ta, dili ka basta-basta malubat, way naka full charge ta sa presence ni Lord. Mao ni ikaduha nga rason, aside nga si Lord ning strike sa word, usa sa hinungdan nga naka-overcome si Jesus ani nga temptation kay tungod kay rooted siya sa word, sa pulong sa Dios. Iyang ingnan ang nigiyon ang balaang kasulatan ng tao dili ba? Yes, tinuod na. Ikaduha igsoon tungod kay babad siya ni sa presensya sa Dios. Now, imagine 40 days and 40 nights nagpuasa siya. Excuse me. Nagsoking siya in the presence of the Lord. Amen. So naka full charge siya, ligoon kusgan siya ning tayma. Usahay igsoon, huyang ta panahon sa tentasyon, kay sige ra kag Facebook. Okay ra og nag-Facebook kanya, nagsige kag review sa akong live. Na pulong sa Ginoo man na ay mga tan-awon, mga preaching, ano. Pero nag-Facebook ka, wa kay lang gitan-aw katong nay mga nagtuod-tuod sa TikTok, mga trending, mga salida or nag-Netflix ka, tanong TV. No. Huyang ka na. Pero kung ning spend ka og time in the presence of the Lord, igsoon maka-full every day. Gusto ka magpapuno kanunay igsoon. Ligon ka, dili ka basta-basta malubat, mga laki. Bisag magsabak-sabak pa ng babae ninyo, makaluyahon ninyo igsoon. Kung naka-full charge ka sa presence ni Lord, baliwaran nimo nga naman ligon ka. Amen. Mao na si Jesus igsoon. One of the reason why naka-overcome siya atong temptation is sipa kay si Jesus aning tayma sayunan magag 40 days and 49 nag-fasting siya ani. Diba? Ug wa siya ingon nga nag-fasting kay natugran, no, nasa gibot nag-pray siya. Kay si Jesus sa iyang history diri sa kalibutan may nampuon gud siya. But this time iya lang giapilan og puasa. Okay? So grabe ang naka-full charge si Jesus ani nga time. That is why wala siya malubat sa offer nga temptation bisan og ang temptation nga gi-offer sa yawa that time is sibo sa iyang kinahanglan kay aning tay magutom kaayo. Ningon ba dai gigutom pastor na may uban mga pilosopo no? Yes, tanawa. Okay, nawa? Mateo 4:2. Okay. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 kadlaw o 40 kagabi. Unya gigutom siya, gigutom mismo si Jesus, literal nga gigutom. Ang yawa kay bao nga gigutom, kay siguro ning daguok ng tiya ni Jesus ba. Okay? So mao to ang first temptation nga gi-offer ni Satan is himua nga pan kining bato. Apan wala matintal si Lord. Why? Aside nga iyang gistrikean og word, full charge siya ning tayma, dili siya madali-dali. Amen? Ligon siya ni. Ano man, kusgan siya sa iyang spirit. Why? Nagsoking siya sa presence ni Lord. 40 days and 40 nights. That is why sometimes igsoon, matintal ta. Yung sayra ba ning matintal ni mga tao, no? Mga Kristiyano, muingon na kayo tayo. Nagkinalusol ba? Lord, nakasa ko Ginoo. Kani man kong yawa, Ginoo. Ang yawa, gina. Ang yawa, pirting yawa, yawa, gina siya. Ang iyang purpose is tintalon ta. Ayaw i-blame ang yawa kay trabaho na niya. Kung na may i-blame ikson is siguro kita kay nganuman kuwang taog babad sa presensya sa Ginoo. No, usa sa reason ikson nga nung naka-overcome si Jesus because that time nag-fasting siya 40 days and 40 nights, prayer and fasting. So, kita gali usay ikson nga mag-prayer overnight and prayer meeting ta nga inigawat daw lagsik kay tanong nga pilar na ka oras kaniya 40 days and 40 nights. No? Ligon kay naka overcharge na. Di ba? Ag cellphone, di ba? Mapuno ra mga 3 hours, 4 hours. So may pinakadugay riya, no? Kani 40 days and 40 nights. So in other words, naka full charge si Lord. That is why walay i-pick ang temptation. So atong kuan pagtulunan. Mauni ang dapat na to sa mga brad na ko din ang utanaw saan pag-overcome. Unsaon nga makalingkawas ko ani? Naidaghan nagpa-advise nako. Brad, pastor, unsaon ako pastor nga makalingkawas ko ning mga porn. Porn ba pornography? Ganahan man jud ko no? Ako igsoon, akong hilig na sa una no? Mga laki hilig na nato, mga laki di ta magpakaroon ning non. And take note na surprise ko kay napoy babae nag-message nako. Nga ihang kaluyahon sa ingana. Yes, nakanuminaw si Lord. Actually, that time, nag-message siya nako. Ako paling napabasa sa amuang youth. Kuratan ko akong ginan ang i-disciple na ko ba. Ladong, tanawa. Nag-struggle siya sa pornography. O, babae man di ba? So, ang yawa, wanay pili, mababae, laki. Nag-struggle siya. So, ako'y kasulti mauni. Kung naka-full charge ka, bisag pila pa na nga mga ihatpak, nga mga laway, mga fornication, mga pornographic materials, exon, kung sa mga exon, mga hobo-hobo, dia. No?
Dili ka basta-basta matintal nga naman full charge man ka, di ka malubat oy. Tanawa ng cellphone nga naka full charge. Di ba ugnay mo tawag nimo? Moabot pa nagpila ka oras nga naka kuan ka. Amen. Why? Full charge ta. So ako mong gi-encourage tonight. Every day dapat before ta mo lihok sa atong mga responsibilidad, dapat naka full charge ta sa presence ni Lord. Dapat unas ta na nakaampo ta, nakapamalandong ta sa pulong sa Ginoo, nagkanta-kanta, naminaw ta worship song. That way, nagsoking ta, nagbabad ta sa presensya sa Ginoo. Why? Because every day is a struggle ta every day. Every day, tintalon ta. Naay battles every day. So, nato, labi na Kristohanon. Naay tentasyon kada adlaw. In fact, inigmata na to sa buntag na naay tentasyon. Usay, sa unahuna mo uros. No? Muna ikso nga kinanglan, babad ta sa presensya sa Diyos. Pastor, saan pagbabad? Yes, prayer. Word of God, basa ta. Di ka, no? Pwede ka sa cellphone mo. Nakoy amigo nga pastor nga ang iyang magbasa sa Bible sa cellphone kay ang cellphone hayag daw niya mas makaklaro siya kay di lugos man siya kakita na kumpara sa kanang gagmay bitaw nga letter or sa Bible gino. Mo na igso no, dapat maka one of usa pamaagi nga makababad ta sa presence ni Lord kanang magbasa tag Biblia, no? Dili ta puro social media and then mag-worship ta. Mag-pray ta, mag-ampo, muspend ta, quality time, mag-one-on-one ta ni Lord. That way, naka-full charge ta sa presence ni Lord. Inigabot sa tentasyon, magkatawar ko, nag-umuhubo ay, yung pakialam. Ako iksoon, akong weakness, babae, before, no? Womanizer ko, ako na nang ibalik-balik, no? Aside nga adik-adik ko, hilig ko, babae, kapila ko nakabuntis, no? Pasinagali nagtanaw din nga mga, no? Yes, that's true. Di ko mauwaw na kay sa unara na. Ako na ang ipainumdum kay gusto na ko pakawawa ng demonyo. Okay? Parihara ta na ay mga social media. O sa social media mo, sugot tag sa dili, di ta kalikay, Ekson. Na ay maghubo, di magtutuwad. Pero kung ligoon ka, malabyan rin mo. Pero kung luya ka, imo itong balikon. Hala. Diba, imo itong balikon? Balikon, bi? Nga naman to, unsa bagool gito. Diba? Balikon, imo kanon. Huyang ka. Mauna nga ako mong encourage tonight, Ekson, nga please, spend quality time in the presence of the Lord for you to overcome temptation. No, dili magsilbig soon nga di kinanglan nga magbabad ta, maka full charge ta perminti sa pulong sa Ginoo, sa presence ni Lord para makabarog ta. Amen. And aside from that, dapat rooted ta sa word ni Lord kay ug muhungong nang yawa nimo. Kay kung rooted ta ang Holy Spirit mo, remind man na nato sa imong atong gibasa, di ba? Unsay rules sa Holy Spirit, He will teach us all things. So once magbasa tag Bible niya, makalimot ka sa verse ng ikson, hungungan ka sa Holy Spirit nga, ayog pa ila na, di ba? Nabasahan na nimo. Nabasahan na nimo nga di ka pwede ngani, di ka pwede. No, thank you Lord, thank you Holy Spirit, di ba? Nya di man wa may i-reveal ang Holy Spirit kung wa po kay gibasa. Dapat grounded ta or rooted sa word ni Lord. Kay balikon ako sa una sa tanan igsoon nga naka-overcome si Jesus is gihampak niya, gistrikean sa sayawa, gihampak niya pulong sa Ginoo. Shout out 300 viewers this time, no? Mao na siya igsoon nga dapat rooted ta sa pulong sa Ginoo and at the same time igsoon dapat kanunay ta magbabad sa presensya sa Ginoo igsoon. Okay? Mao na. Now, mutanaw mo da igsoon, bag-o pa mo. So sa kang Jesus ni, no? Duha ka pamaagi ano si Jesus naka-overcome katong naka-full charge sa presence ni sa Dios niya. At the same time rooted siya sa word, mao tong naka-strike siya. Niya igsoon, ikatulo igsoon para maka-overcome to sa temptation. Mao ni ka Jesus na ako i-additional. Katong nahitabo ni Joseph. Amen. Si Joseph naka-overcome sa temptation kay ning palayo siya. Now, paminaw, igsoon. Kung kaybaw ka nga kanang dapita, luya ka diha, huyang ka. Ayaw na lagduol diha. Kung kaybaw ka igsoon nga once mo anha ka na nga link sa social media, mo anha ka na nga website, matintal ka kay matintal jud ka diha, ayaw na lag-anha. Be wise igsoon. Amen. Tanaw mo huyang ka, ayaw, likayin na lang. Be like Joseph. Sa panahon nga gitintal siya, hindagan siya palayo. Kay kung wa siya mo palayo, posible nga matintal siya kay sila rang duha sa asawa ni Potiphar. Amen? Amen ba? Ana igsoon, be wise. Kung tanaw ni mo, ay, atagilid ko diri, makuan ko diri, makorner ko, kay grabe o, maikog ko ani, kay
mahubog na po ko ani kay kay maiko ko kay naa diri akong brad nga di ko kapugong ani, di ba? Tanawan ni mo daan pamalandungan mo. Tagilid ko ayaw na lagdo Igsoon. Likay samtang makaya pa. Be wise Igsoon. Sometimes matintal ta kay nagdinanghag po ta usahay rapon, okay? Be wise Igsoon, be like Joseph. The moment nga si Joseph gitintal Igsoon, sila ron duha sa asawa ni Potiphar, no, nanintal. Pero si Joseph ning dagan. No, si Joseph hingdagan mas naglabi iyang kahadlok sa Ginoo. Mao tong si Joseph nagmadaogon. Kanara tulo Igsoon akong gi-share ninyo. How to overcome temptation. Una, we must be rooted in the Word of God. Amen? Dapat rooted or grounded ta sa pulong sa Ginoo. Like Jesus, sadang gitintal siya, ingon siya, nagaingon ng kasulatan. Ang tao dili mabuhi. Di ba? Biblia na yon. Ikaduha Igsoon, si Jesus naka-overcome sa temptation kay naka-full charge siya sa presence sa Diyos. Okay? Puno siya sa presensya sa Diyos. Ngano day, Pastor? Ngano man. Tungod kay nagpuasa siya ani, nag-prayer and fasting siya 40 days and 40 nights. Amen? That is why I want to encourage each and everyone. Okay? Nga, dapat kanunay itang nakababad sa presence ni Lord. Karon lahi namang generation nun, bisan Kristohanon, kay nakababad naman sa social media, nakababad sa TikTok, nakababad anang unsa diha nga mga tanaw-tanawon nga mga dili makatabang sa itong spiritual life. No, lahi na ron Igsoon, no? Ang addiction ron sa mga generation lahi na. Igsoon, kung ingana atong kaadikan, sigurado ngayon yanuhon na ta siyawa. Duwan-duwaan na ta sayawa nga naman huyang ta. Og dili mahitabo nga mudaog ta sa temptation Igsoon kung ingana ta og wala tay babad sa presence ni Lord. So Igsoon, kung gusto ta nga maka-overcome sa mga temptation sa tong kaluyahon, unsa man na Igsoon, sa dapit nga huyang ta magpapuno ta perminti sa presensya sa Ginoo. Muspend ta og quality time sa word ni Lord. Amen, sa prayer. Pag one-on-one ta ni Lord Igsoon, early in the morning kadlaw hala pag-date mo ni Lord. Kining lamia. Tagaan ta mong tape sa ako line, mag-worship mag-pray ko niya, nagpa-sounds ko, worship song. Piting lamia. Piting ninduta. Tamis kayo ang presence ni Lord. Amen. Nagbabad ta ng tayma. O sa cellphone pa nag-charge ta. Nga ni kabunta, ginighayag na. Here comes the temptation. Na din automatic. Nga ligon ka. Di ka madali-dali. Nga naman, full charge man ka. Tanawan ang cellphone Igsoon nga naka full charge. Madali ba malubat? No, dili. Tibok adlaw, dili na malubat. Mauna ini ka hapon, ini ka gabi, mag-charge na po ka. Nga tomorrow, another battle na po. Amen. O dili ka mayano-yano sa demonyo kung naka-full charge ka. Mauna ang duha nga nahitabo ang gihimo ni Jesus Igsoon nganong naka-overcome sa temptation. Ikatulo, mauna ni akong giapil si Joseph. Stay away from those scenario. Stay away from the situation nga kaybaw ka nga tagilid ka nang dapita. Kung kaybaw ka nga kaluyahon na nimo siyang bayhana, ayaw chati. Okay? Huwag ka nang lakiha, huyang ka, ayaw chati, likaye. Kay matintal ka. Kung kaybaw ka Igsoon nga napol na mo kausa sa premarital sex, tungod kay dako kay mong panahon, i-minimize, tagaig limitation inyong panahon. No? Nga magsige mong date ka murang duha sa ngit-ngit, tagalangit man ka mo, pero nagsige mong date sa ngit-ngit. Naunsa gud ang pagkabutang nga gud. No? Limitahe ang iyong pag-uban-uban Igsoon. Instead, pagbabad mo kamunduha, lumba mo pa doon sa Ginoo. No? Stay away from that situation nga prone ka nga makakommit og sala. Be wise like Joseph. Sa panahon nga tanoy tagilid ko, maipit jud ko aning dapita, masimiipit jud ko aning dapita, aning hawa na lang siya. Kaya naman matintal siya. Nga naman Pastor, silang duha sa asawa ni Potiphar. Nya of course kay ang asawa ni Potiphar nanintal man, siguro humot kay to, wa galita hibaw og nagtapis na lang to. No, kay di man po to manintal og di siya tempting. Okay? Kuha ninyo. Katong asawa ni Potiphar kay nanintal siya ni Jose. Siguro nagpahumot siya. Lain po nung manintal siya Jose niya, lago siya kayo. Siguro atong tayma ang asawa ni Potiphar, humot na kayo bagong ligo, niya nagtapis ra siya, niya nagpagwapa na siya maayo Igsoon. Okay? Aron matintal si Jose, pero si Jose is very wise. Kay si Jose Igsoon nag-uban niya ang espiritu sa Dios. Nganuman, mao bitaw tong maka-interpret siya og damgo because the spirit of the Lord naa ni Joseph. Okay? So, gilid siya sa spirit. Maybe gilid siya. Dagan kay matintal. So, dagan siya. Ingana Igsoon. Again,
Pilmiro, aron maka-overcome ta sa temptation, maka-overcome ta kanang asa, dapitan ng luya ta, huyang ta. First is, dapat grounded ta, rooted ta sa word ni Lord. Second is, dapat nakababad ta, naka-full charge ta, anytime, everyday, sa presence ni Lord. Aron sa panahon nga na temptation, dili ta madali-dali malubat, kay naka-full charge man ta. And last is, stay away from that situation, that area, or that person, or that website, or that link, okay? Or that page, or unsa man, nga posible, nga matintal ka, or makasala ka. Be wise, Ikson. Amen? Kung ato ng buhato ng tulo, sigurado, nga dili ka, madali-dali, o katintal. Kung dili, sigurado, nga maka-overcome ta, by the grace of God. Amen? Maunang tulo, Ikson, bantayan na to. Amen? Mauna ang tubag nako. Ug mausad na akong gihimo, manggod. Actually, mauna akong gihimo, Ikson. Kaya yes, ako alagad sa Ginoo, kay bawo ko nga gitarget ko siya. Pila na kabuk, yes, makita man yung Ikson na ako yung mga gipang pinpost diya nga daghan kay na bless sa itong mensahe kanunay. Daghan kay na inspired mga nagapos sa makadaot nga bisyo nang alagad na sa Ginoo. Gigamit ko sa Ginoo karon effectively. Glory to God for that. Mao nang perminti ko atakihon. So ako ning gi-share ninyo, Ikson, kay mao ni nga wisdom nga ako pong nakuha ra sa pulong sa Ginoo. Nga akong gi-apply nga epektibo siya. Gusto ko, ako po ning i-share ninyo para kamo sa dili mo yanuyanuhon sa demonyo. Kaya ako nagtuo ko, Ikson, the more we get closer to God, the more we spend time, or the more ta nga magpaduol sa Ginoo, magpagamit niya, the more sad magkakusog ang tentasyon nato. Kay di ganahan ang yawa nato. Amen? Di ganahan ang yawa og mga Kristohanon nga seryoso nga ning sunod sa Ginoo. Gusto ta niya birahon. Mao na nga situit kanunay tang babad sa presensya ni Lord. Situit nga kanunay tang rooted or grounded sa word ni Lord sa Biblia. And situit igsoon nga katong mga area, mga tao, mga situation, mga senaryo nga huyang ta, di ta mo duol. Di ta mo duel ang nga dapit pareha ni iba. Si iba akong balik-balikon nakasa kay ning duel man siya tong dapit nga naibawal. Sige siya tutok. Nganong gibawal man niya nga lami man kay kanon hamis man kayo. Nganong gibawal ni? Okay, ang yawa ni dool automatic na tintal siya. Okay? So like Joseph, Ikson, stay away from that area, situation, or stay away from those people nga maoy makatrigger sa imong kaluyahon. Okay? Kay bawo ka nga kanang mga tawhana maka-impluwensya na nimo sa dili maayo, likay. Amen? Likay, Ikson. Pareha ni Joseph, ning likay siya, ang hinungdan, nakadaog siya. Ako ning balik-balik, Ikson. Dili sa tanang panahon nga ang pagdagan pilde. Nay panahon nga ang pagdagan mao hinungdan nga nakadaog ta. Amen? Mao niya itong mensahe karon ning kagabion, Ikson. Kanang tulura. Kung makuha na ito ng tulo, Ikson, sigurado nga maka-overcome ta sa mga offer sa yawa. Amen? Let's pray. Hallelujah. Praise God. Father in heaven, thank you for your word again and again. Thank you so much for your presence. Thank you so much, Holy Spirit. Salamat sa wisdom nga imong gihatag kanamo nining kagabion, Ginoo. Imo ming gitudloan, Ginoo, unsaon pa maagi nga maka-overcome. Imo ming gitudloan, Lord, unsaon pag-fight sa temptation, Lord God. Kaya nakinahanglan yun may anak, Lord God. Lord, I pray to all of the viewers right now nga na may nagtanaw karon nga nag-struggle siya siyang kaluyahon. Na siya'y paboritong sala or unsa man, Lord, tabangi siya nga mo progress siya, Ginoo. Tabangi siya, Ginoo, nga karon dili na siya ingnon nga duwa-duwaan sa yawa kung dili tamak-tamakan yang demonyo, Ginoo. Lord, tagaimig kaisog, tagaimig kaalam, Lord God. Hatagimig kauhaw kanunay sa imong presensya. Hatagimig kagutom sa imong pulong, sa imong word, Ginoo, nga may kalanon sa imong kalag, Lord God. Kay gusto mi, Ginoo, nga magbabad mi, kay gusto mi, Ginoo, ma-rooted, ma-grounded sa imong word, Lord God, for us to overcome temptation. Tabangi mi, Ginoo, nga kanunay mi mo spend og time nimo in prayer, in worship, aron mapuno mi sa imong presensya, aron maka-full charge mi kanunay, aron sa panahon nga naay temptation, Lord God, dili mi basta-basta malubat. Tungod kay lig-on mi, naka-full charge mi. Like Jesus, like you, Lord God. Hallelujah. Lord, thank you. I pray, Lord, nga kaning mensahe nga mong nadungog kanamo nining kagabion, amo kining kinabuhion, og mao ni hinungdan, Lord God, nga mahimo ming overcomers, mahimo ming victorious, Lord God, sa lain-laing mga temptation, Ginoo. Dili mi mayano-yano sa yawa, kundili starting today, this time, Ginoo, magmadaugon mi uban sa imong tabang. Holy Spirit, i-remind me sa mensahe karon, aron maka-overcome mi sa lain-laing lipat-lipat deception sa kaaway. Thank you, Lord. Again, i-bless ang tanang viewers karon, Ginoo. In Jesus' name. Salamat, Ginoo. Lord God, this time we continue to pray sa mga OFW, Ginoo.
Dili mi muundang pagampo nila Ginoo nga ikaw magapadayon pagkupot nila Ginoo. Pagbantay nila Ginoo. Pagpanalangin nila Ginoo. Pabori sila Ginoo. Nasayod mi nga dili basta-basta ang ilang sakripisyo. But Lord God, every time nga mingawon sila silang pamilya, ilang bana, ilang asawa, ilang anak, ilang mama, papa, Lord God, i-comfort sila kanunay. Ipabati imong mga gakos Ginoo. Aron magaan-gaan ilang pag-antos Ginoo. Ipabati imong presensya. Tagai sila kauhaw kanunay sa imong presensya Ginoo. Kay diha sa imong presensya makabaton mi og comfort, katagbawan, kalipay og kalinaw Ginoo. And of course Lord, I pray pabori sila Lord God. I declare divine protection, good health sa kanunay. And I pray dili sila malipat sa kwarta, magsigig-tigom, nga makalimot sa ilang relasyon nimo. But let it be Lord God, nga bisan taliwala sa ilang kabisi Ginoo, muhatag sila gigayon Ginoo nimo sa pagampo, sa pagbasa sa imong pulong, sa pagworship. Na sila personal devotion nimo Lord God. Na sila commitment, personal commitment nimo, ilang relationship nimo Lord God, ilang klaruhon, seryosohon. Because at the end of the day, maunay matubang nimo, dili ang among kwarta, among tinigom. So Lord, tagay sila kauhaw Ginoo sa imong presensya kanunay. Labi na sa mga OFW, mga seaman karon nga nag-face og lain-laing temptation. Lord, ligo na. Lord, tagay kutsog Ginoo. Lord, ipa-activate ang self-control nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. And I pray Lord God for them para dili madali-dali, para dili sila basta-basta matintal Ginoo. Hatagig kauhaw sa imong presensya. Hatagig kadasi Ginoo sa imong pulong nga magbasa, mag-meditate Lord God. Nga mahimo silang rooted and grounded sa imong pulong Lord God. For them to overcome every temptation nga i-offer sa yawa. Again Lord, i-bless sila. And I pray Lord God, unsa man ang achievement, ang success nga ilang makampot Lord God, let it be, or promotion, nga dili kanila malimtan, knowing that you are the source and you are the blesser. Ay gitugot nga malipat mi sa blessing, sa blesser Ginoo. Malipat mi sa blessing unya makalimot mi sa blesser. But Lord, let it be nga dili kanamo kalimtan. Tungod kay ikaw ang tinuod nga tag-iya sa tanan. We're just a good steward of your blessing, Lord God. Ang tinuod ikaw ang tag-iya. So Lord, ayo itugot nga malimtan kanamo, but tuguti nga kanunay kang mahinumduman namo tungod kay ikaw ang tinubdan. Ikaw ang source sa mo ang blessing, Lord God. And you are the owner of this. Thank you, God. Thank you so much, Lord. Again, kupti sila, panalipdi, tabuni sa imong balang dugo kanunay Ginoo. Labi na og naay mga problema na sa balatian, dili sila makadali og sangpit silang pamilya, but Lord, naa kabisan asa. So Lord God, pabori Ginoo. I declare good health and divine protection upon them in Jesus' name. Hallelujah. Lord, thank you again. Thank you so much sa imong presensya. Ug niining kagabhion Ginoo, nag-expect me among paabuton ang mga milagro kay bulungang butang diha gikan kanimo. Among mga surprise Lord God, himuha lamang ming angayan Lord God. Among paabuton ang mga katubagan sa mong pagampo. Among paabuton ang mga milagro gikan kanimo uban sa pagtuo Ginoo. This is our prayer Lord God. In Jesus' name. Amen and amen. Whoo! Praise God. Salamat sa presensya sa Ginoo Igsoon. Thank you Holy Spirit. Thank you so much. And this time Igsoon ako ibalik ang kahimayaan o kadungganan sa tumbuhi nga Dios. Siya lamang ang takos o angayan. And I always declare nga, of course, ang Ginoo magauban kaninyo kanunay mga Igsoon. Yes, anamos akong pagampo kanunay mga viewers, mga followers. So, that's all for tonight. And I declare, I pray sa itong pagpahulay, pagpangatulog, ubanan ta, ampingan ta sa gugma sa Ginoo yang presensya, magauban ka na to, iyang balang, iyang balang dugo, magatabon ka na to, aron ma-safety ta Igsoon. Mumatata nga malinawon, nga na security tungod kay ang Ginoo nag-uban nato. Amen. So, good night everyone. Okay? And then again, so before na ko ni-end, thank you sa mga subscribers, sa mga nag-send og mga blessing, mga stars ba, okay? Thank you kayo no. Wa mo na ko pangayo, wa mo kamura. Salamat no. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. And of course, see you tomorrow, no? See you next time. Igsoon dili lang ko magsaad basta as what I have promised nga, as long as I have the opportunity, I will grab it and I will share the word of God kaninyo Igsoon. Amen. Keep safe everyone. Mga brad nako, long live ta kamay brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Ampo lang kanunay, ampo ug amping. Amen. To God be all the glory. Again, good night everyone. Keep safe. See you next time.